daw ta. Background ng salida. Gibati ko ang kauhaw sa tubig mo. Bubuhi ako karon Ginoo. Walay laing makatagbaw, o Diyos ikaw, bala ang Espiritu, tubig ka sa kinabuhi ko. Ang pulong mo, Ginoo, kinabuhi sa matagos nga mo dangop kanimo. Tubig ka sa katagbawan, walay katapusan, pagkaanindot nga tagamtamo.